Magbaguna karong summer gamit og Downy nga naay all day nga Kapiutomot technology. Knock knock. Who's there? Ako mabang. Ako mabangho. Mabangho. Pahumutang kinabuhi ay nag-juicy. Tanan Downy. Magbangong buhay na. Enjoy tatag-init minus ang heat with Downy. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. Okay, ini na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko uban gihapon ni ining ubus ninyo nga lagad sa maong tulumanon, Silbert Donduyano Senior alias Berita. So kisa gihapon nang magkauban nato sa technical side ang atong mga kasamang radyoman Dani Luod, kasamang radyoman Tax Ilumba o diri ni duol ni Dani kani atong teacher no atong amiga si kasamang radyoman Alma, okay, nga inyong madungog sa musunod ni ini nga tulumanon no? Okay. Maayong adlaw sa Ginoo o sa gihapon atong pasiunang patimbaya sa atong amahan no dinhi sa istasyon si kasamang radyoman Edgar Dagumo uban na sa tibok yun niyang staff no dinhi sa maong istasyon nga ato gihapon no nga mga amigo amiga, okay, amigo, amigang mga radyoman sa RMN Dipolog. Okay, maayong buntag, maayong adlaw sa Ginoo, o akong pagyukbo, pagtahod kaninyo. Sa tanang nagtanaw karon no, nag-view sa live stream sa RMN Dipolog, okay, sa radio pod nga naminaw, direct yun AM, FM, maayong buntag kay maayong adlaw sa Ginoo akong pagyukbo kay ninyo nga tanan. Og atong ipahibaw no sa grupo ron sa Catholic Faith Defenders nga ato po ning ipahibalo sa atong programa sa grupo gyud sa Pikas Istasyon. Atong ipahibaw po diri nga karon ang atong pag-elect o new set of officers. Okay, hinaot nga mo tambong mo, no? Okay, dili ta mahadlok mo hupot o katungdanan. Bisa na nga wala ta sweldohe. Okay. No? Diha pod maila, no? Ang atong pagpangalagad kung ikinahanglan ang ministry unya wala tay pundo ana. Maantigo ba ta mo sakripisyo? Diha mo mailapod no nga mo alagad bigita no. Ang pagpanalipod sa pagtuo sukad pa gyud sa sinugdan part na gyud na sa kinabuhi sa atong simbahan. Hinoon dunay mga igsoon na to nga samukan ani kay kuan maguni kining samok. Okay, labi magdebate na og sungi nga mga issue. Pero dili po tingali sabton nato nga kung dunay mga dili maayo nga mga debate, dialogue
dili na lang gyud nato ni himuon nga importante magyuning manalipod ta sa atong pagtuo. In fact, biblical ang pagpanalipod sa pagtuo. Kung wa ko malimot, Ono Pedro, nag-ingon si San Pedro nga kinahanglan andam kita nga mutubag kung duna may mangutana nato mahitungod sa atong paglaom o pagtuo. Pero na siya gisumpay, na siya a sort of suggestion. O kana bang kung ato ning himuon ning mutubag ta, mo defend ta, inahanglan anaa ang kalumuog pagtahod. Doon na gali ko i-post sa Facebook nga nangayo ko sa Ginoo nga unta makat-on ko ana nga kana bang charitable o with love ta mo defend sa atong pagtuo. O I think ang atong mga pari dili masuko o hingon ta lang dili ganahan, dili sila imingon nga dili sila ganahan kung kini mabuhat nato. Kung duna may mga pari nga mo discourage nato ni ini nga kausa, tugod po na tingali kay atong giadmitar nga dili ta perfecto mga CFD nga napag yun ni atong mga kinaiya nga lisod kayo nato pag-overcome. Kini nga atong pagkainiton, okay, yung dili ta masuko, o sa laktod, arrogante ta sa pagpanalipod sa pagtuo. Mao na nga di po nato mabasol ang pipila ka mga pari nato kung dili sila ganahan sa atong kausa sa panalipod sa pagtuo tungod lagi anang sige ra debate, di ba? Pero nagtuo ko kung atong matamdan ang rule gyud unsa ning Catholic faith apologetics, unsa gyud ang defending of the faith, no? Nagtuo ko nga 90% o 98, hindi manggali 100, nagtuo ko nga kahimut-an na ta sa atong mga pare. Okay. Hinoon kining mga dili maayo nga kaning balita naman dyan mga apan, no? Nga na-experience atong grupo. Nagtuo ko nga part ra na sa atong kinabuhi. Kung atong tanawon tibuok gyud ang history sa atong simbahan, inana man gyud pod, no? Mao nay natural, dili gyud hapsay o na manggali nga dili gyud punta, no? Nga mahitabo diha sa history sa atong simbahan para sa atong dark ages. Kaniya ato katupong mga bad popes, na man gyud mga bad popes. Okay. Na ay mga apan. Kabahin gyud na sa life sa atong simbahan. O maugali na gipakamatyan sa atong Ginoo kanang mga apan. Okay. Niya paingon ta sa perfection. No, paingon ta sa perfection. Di ta ma-discourage kung dili pa ta perfect. O tingali mo ingon mo nga dili man ta ma-perfect kay Dios ra may perfect. Tinuod na. Okay, pero nganong nag-ingon man ang Ginoo diya sa Mateo 5:48. Kung wa ako malimot sa teksto. Be thou perfect. Pag mahingpit ka mo, ingon nga ang inyong amahan sa langit perfecto. Anong nag-ingon man Ginoo na nga dili ta pwede maningkamot nga mahimong perfect. In fact, paingon man kita sa pagka-perfect kay mo bitaw nga doon natay doktrina about purgatory. Nga dili man gama-gama ra puna nato. Kay ang purgatory gikinahanglan gyud nato ay ta mosulod sa langit. Kay sa pinadayag hisgot diha nga walay pasudlon didto nga bisan dunay gamayng mansa. So kung hiabtan tas kamatayon nga napotay mga mansa, adi kita angayan mo saka. Mo na tungod sa gugma sa Ginoo mo nang naa ng purgatoryo. Di ba? Linisan sa ta para makasulod na ta, no? Sa gustong ihatag sa Ginoo nato ang kinabuhing dayon sa langit. Hinon separate topic na. Okay, kung doon naman ko yung nalimtan, no, sa atong intro, okay, inani manis veritas, wala gyud ko'y kanabang kumon yun nga introduction. Tama ra sa kung mauna-hunaan. Okay, punang pasaylo akong doon ay malimtan, no? Okay, labi na yun sa inyo, sa akong pagpatimbaya ninyo tanan. Okay.
O dirita no, atong ipadayon tong taas ato man. Okay. Atong ipadayon tong akong gisaad ninyo kining tema nato. Di nato ni dalion og human ato ning i-marathon para masabtan ninyo pag-ayo no. Okay, ngano nga nagkabahin-bahin ta tungod kay sa ako nang giingon wala nato matuman ang protocol sa panaghiusa nga gitudlo sa Biblia. Akong balikon, kung mangutana mo, mabasa ba sa Biblia Veritas ng pulong protokol? Okay. Wala ko mag-ingon. No? Wala ko mag-ingon nga mabasa sulod sa Biblia ang pulong protokol. Pero kung atong sabton kanang pulunga, o kung gipadayag o gipasabot na sa Biblia mo, nang moingon kung ana ay protokol sulod sa Biblia. No? Pareha sa pagtuo na to nga usa ra Dios pero tulo ang persona. Gitawag na to nag Trinity. The word Trinity, balikon ko sa pag-ingon, dili mabasa sa Biblia. Di ba? Okay. Pero ang gipasabot ana, ang substance ana na sulod sa Biblia. Ang pagtuo nga usa ang Dios pero ana sa tulo ka persona. Oh. Mao po na, no? Di ta kabasa pulong. Wa ko moingon nga mabasa ng pulong protokol sa Biblia. Pero kung atong sabto ng Biblia, naagi protokol. Ato ning tawag og protokol sa panaghiusa. Kinahanglan ay protokol gyud bisan sa atong gobyerno. Di ba naman tayo mga balaod? Dayon dili man ka diretso-diretso siguro makasulod makaadto diha og nakituyo sa mayor na ay protokol diha no napagali siguro hapitan nimo diha sa screen sa ka no. Sundo nimo ng protokol diha aya ka makaistorya, makahinabi sa mayor. Sa Biblia, giunsa man pag-ugmad ni Kristo ang simbahan. Gamatod pa niya gani nganong nagtukod siya simbahan o iglesia kay gusto siya nga mausata. Wa manggoy laing paagi nga mausata di mag-organize siya. Usahon ta niya sa organisasyon nga iyang gitukod ang simbahan. Ang iyang gingharian. Di ba? Ang iyang gingharian. Ug unya, siya maoy king, siya maoy hari. Unya, tanaw na to sa history god sa kingdom sa Dios, ang gingharian sa Dios nga gidumala og tao, sama atong gingharian ni David. Tanaw na to ang structure. Unsa man ang structure sa gingharian sa Dios? Ang gingharian, matawag lang nga kana gingharian kung dunay hari. Di ba? Sama ato nga si David. Na ay hari, dayon kanang hari, naghuna-huna na siya nga pananglit og wala ko or magdaot ba ko or any no mo ato ko sa laing lugar, then ang iyang katawhan mabiyaan nga walay mulid, way mo dumala. Okay, dili siya buot ana nga biyaan na niya nga walay mangulo. Mao na nga naa siya kanang gitawag og prime minister, representative mo represent sa king kung wala diha ang king. Di ba? Ayuhan ra gud ninyo tuon, mohatag ko ninyo example. Kanunay naman ako ning ibalik-balik gyud. Sa trono sa gingharian sa Israel nga diin si David ang usa sa nakalingkod, nakahupot ani nga katungdanan. Naatoy nakalingkod sa gingharian nga kato si King Hezekiah, hari Hezekiah. During his time, sa iyang pagmando, doon na siya prime minister nga si Shebna. Unya, ang simbolo ana nga himuon kang prime minister kanang right hand sa hari. Ang simbolo ana tugyanan ka sa keys of the kingdom. Mga yawi sa gingharian sa langit. Amo na simbolo nga tugyanan ka sa keys of the kingdom. Na gitudlo naman na sa atong pagtuo nga kadtong gingharian mulukso ta kay aturan ang gihimong premise. Okay. Now, ang gingharian ni David nga dunay hari, dunay prime minister nga kanang prime minister tunugyanan sa mga yawi sa gingharian sa langit nga kung basahon nato sa Isaias kapitulo 22, tudling 21 hangtod sa 22, kana ra ba nga posisyon, kana ra ba nga katungdanan tawgo na kana nga katungdanan og father, amahan nga sa kinat sila pa papa. So mao na diha nato na gikuha nga kita mga Katoliko wala ta masayop kung ano gitawag natog papa, father,
ang katungdanan sa holder of the keys of the kingdom, ang naghupot sa mga yawi sa gingharian. Di ba? Oo. So, katong ako nang giingon ninyo, ayaw mo kalibog po ato naman yung na-discuss po, siguro mabalik pa na to, labi na kay, na siguro pagkahibalo sa explanation, ayaw mo ka-confuse, ayaw po mo kalibog atong bersikulo nga naingon si Kristo nga, ayaw mo tawag og amahan diri sa yuta, kay usara inyong amahan nga tuwa sa langit. Okay, dili to litrahon na to pagbasa, no? Contextually, ang ako nalang idiretso pero naagyo tay taas nga explanation ani. No, ang gipasabot sa Ginoo ato, kung basahon gyud nimo ng Matthew 23 verse 1 up to 11, ang gipasabtan sa Ginoo ato ang subject matter nga gihisgutan ni Kristo dito kadtong wala niya kahimut nga kinaiya sa mga Hudiyo nga mga leader unta sa simbahan pero mapahitason. No. Wala makagusto si Kristo sa kinaiya nga gipakita sa mga religious leaders sa iyang panahon. Okay, mapahitason sila. Okay. Okay. Niingon si Jesus Christ manggali sa verse 11, iingon siya nga, ang magpataas ipaubos. Ang magpaubos ipataas. Kung imo ng sabton, ang gipasabot gyud ni Kristo dito nga, dili siya gusto nga kanang katungdanan sa pagka-leader, katungdanan sa pagka-teacher. Okay. Kuha na, himuon na to na nga diha ta magpataas. But pasabot nga, kung mapahitason ka, dili kaangayan anak nga katungdanan. So, dili kaangayan tawgon og amahan. Muna ang gimin ni Jesus Christ. Dili gyud kay supak yun siya nga dalo na to na nga title. Nya, kung supak ba siya nga nung ang leader sa atong pamilya, tawgon mo na tog amahan. Di ba? Ay kung ingna mga dili katoliko ang ilang ginikanan ang tawgon na nilag kuan, sister, brother, no? Oh, dili sila mingog tay, nay, papa, mama. Okay. Mga dili katoliko nasayon ta na nga pama na sila, mother, father po na ilitawag sa leader sa ilang pamilya. Oh, di ba? So mao na nga mubo lang atong but pasabot ana nga ang gipasabot ni Kristo dili gyud ang paggamit ana nga title. Bisan gani ang mayor o gobernador pwede na to hinganlan og tawgon og kanang amahan sa probinsya, amahan sa syudad. Di ba? Pwede man na magamit basta leader. So mao na nga sa gingharian gud ni Kristo nga mao ning simbahan, mao man ni ang fulfillment sa gingharian ni David. Kay katong gingharian ni David nawala naman to. Kay dili man to hingpit. Moabot ang gingharian nga naa ang kahingpitan nga lig-on. Niya ang mutukod gyud niini mangunay gyud ang Dios. Naa sa Daniel 2:44 og natuman ni adtong naa diha present ang mga apostoles din naa si Pedro. Giingnan murag na game ka na ba? si Kristo atong higayon na. Ano man, ina siya pangutana. No, na sa Mateo 16, no, na naghimo ni Kristo, muro siya nagpa-game ka na ba, no? Nga ang makatubag mo ay permiyuhan o kanang katungdanan nga labaw. Basara ko niyo Mateo 16:3 siyang to 19. Basahan niyo na. Diba niingon siya diha nga sumala sa mga tao. Kinsa man ako, kinsa kuno siya. Diba? Ang uban moingon nga Nyor, ikaw si siya to, propeta, ang daghang kayong gipanghisgutan, then wag yung nakakorek. Wag yung nakakorek sa iyang pangutana, kinsa siya. Pero ang iyan nagyong mga tinunan, iyan nagyong gipangutana, kamobe, ako mga tinunan. Masama inyong tubag, kinsa man ko. Kinsa may abtik kaya ni tubag dito. Di ba? Si Simon, naghinganlan ni Kristo o Pedro. O Kepa sa Aramaic. Okay. Ikaw mao si Kipa, di ba? Sa Juan 1:42, gihinganlan siya Kipa sa Aramaic. Okay, pasabot bato. Okay, oh. Yeah. Pedro, Mateo 16:18. Bulahan ka, 17, sa 17, niyon siya, bulahan ka Simon, Pedro. Kay niabot kini nga kamatuoran, nadawat kini nimo nga kamatuoran mo nang nakahibalo ka, dili tungod sa imong kamaayong laki. O dili tungod sa tao nga nay gatudlo nimo. Okay. Okay. Nakabalo ka ana tungod kay gipadayagan ka sa akong amahan. But pasabot gihimo siyang pilian siya sa Dios amahan nga siya may mahimong spokesman sa hustong tubag sa pangutana ni Kristo.
Di ba? Dili tungod kay nagtuon og ayo si Pedro og mga library ambot na nabay library sa una no silang panahon wala pa no. Dili tungod sa kamayng laki ni Pedro nakatubag siya sa pangutana ni Kristo. Di ba? Oh, nakatubag siya giingnan siya ni Kristo dili ni tungod sa imong kamayong laki. Ako lang gi-paraphrase para masabtan diretso. Dili ni tungod sa imong kamayong laki. Oh, okay. Nakatubag ka sa hustong tubag tungod kay gipili ka sa amahan. Gipili, but pasabot, gipili ka nga mahimong mo represent nako. Representative. Nganong nakasiguro man ko na, wala mo kumuingon ha. O kumuingon nga ni, ingon si Kristo nga, tungod kay himuon ka na kong representative. Wa siya mo ingon ana litra por litra. Pero kung atong sabton, mao gyud na iyang gipasabot. No kanang gitawag og by implication. Ngano man? Kaysa 19, basahan ragon ninyo ng 19. Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong gapuson og luagan diri sa yuta, gapuson og luagan usab sa langit. Sa atong kumon nga hubad, Pedro, ang imong idili diri sa yuta, idili nako sa langit, ang imong itugot. Kinsa man ang gahom? Gahom na sa Dios, mga igsuon, di ba? Kanang modili og mutugot, mo gama og balaod, mo patuman og mo balaod o mo luag. Kinsa man ang gahom na sa Dios. Iyang gitugyan, iyang gipiyal ngadto ni Pedro timan ni na ang ubang mga apostoles. Why only Peter? Nganong si Pedro ma iyang giingnan ana. Mao na nga ako lisod kay nako supakon ang interpretation, Roman Catholic interpretion. Ako giung klaruhon. Gipasabot ni Kristo diha sa Roman Catholic interpretation nga si Pedro maoy gipili ni Kristo nga mo represent sa iyang authority as a leader, a universal pastor. Yeah. Nga ato nang gitawag og pope ron. Papa ra naghapon na. Okay. Asa gali itong bersikulo ha mabasa nga kanang tugyanan sa keys of the kingdom tawgon og Father. Sa Isaias 22. 20 hangtod 21 hinoon kadtong higayon na ang gi-example nato mahitungod to sa katong ang hari niya tong panahon na si King Hezekiah diin ang iyang prime minister si Shebna. Nya si Shebna wicked leader. Mo gani mo ni pamatuod po nato nga example nga dili na ikatingala kung dunay mga santo papa nga dili maayo. Kay bisan pa gani sa daang tugon na mga leader, na mga prime minister nga dili gyud maayo og panig-ingnan, di ba? Nya hinuon niya atong higayuna giilisan si Shebna, Prime Minister Shebna, giilisan siya ni Eliakim, no? Di ba giingna siya nga kuhaon ang authority ang Yahweh nga kanimo Shebna og itugya na ni ihatag na ni Eliakim o Eliakim. So mura gipalagpot sa trono si Shebna ni atong higayuna. Giilisan siya ni Eliakim. Si Eliakim na po'y gahupot sa Yahweh. Dahil giingon diha nga tawgon kanang imong katungdanan og Father, amahan. So mo na nga dili mo lisod ninyo supakon kung ayuhon ninyo tuon ang Biblia. Lisod ninyo supakon ang gitudlo sa Katoliko nga kanang katungdanan ni Pedro leader o papa. Unya aron to distinguish sa kalainan naglain ta og term para ra gyud anak nga pagkapapa kanang pope. Ang pope father ra gyapon na pero atong gipalahi to mean to kanaba to sana parang dili na ta ba malibog ba kinsa mang papaha. Pag ingon galig pope wa na lain ana Bishop of Rome. Representative of Jesus Christ, no? Mao na. Nya moingon sila nga gisugo demos Ginoo ana nga hinganlan na og pope. Okay, wala pero ang authority sa simbahan pwede makahimo ana. Na kay kung moingon mo nga asa mabasa litra por litra nga hinganlan og pope ng katungdanan ni Pedro na walay litra por litra, wa pod magtudlo ang Katoliko nga mabasa na litra por litra. So kung ingon ana atong argumento kung wala ta sugua litra por litra dili na natutuan na kita tanan wa agay nakasubay nato. Kay nga naman mahatag ko ninyong example. Asa mabasa sa Biblia nga gaingon ang Dios nga kanang Hebrew nga pulong sa God, gadi ba sa Hebrew word anang God, Elohim. Then gi-translate sa Greek og Theos. Asa mabasa nga nag-ingon ang Dios nga i-translate sa English og God. Di ba?
Hindi mo na mabasa na to niya. Nagamit man ta nga term, English, God. Di ba? Halos kita tanan nagamit anang term nga God. Referring sa creator sa kalibutan. Di ba? Oh. Pero asa man na mabasa nga, ang Diyos nag-ingon, i-translate ninyo ng Elohim sa Hebrew o Theo sa Greek, i-translate na sa English, God. Wala. Di ba? Oh, so ayun yung igna na yun. Sayop ng Katoliko kung ugama mi mag-imbento mig termino nga Pope. To mean Bishop of Rome. Successor of Saint Peter. Niya, ang uban si Herbert Armstrong na ako'y nabasa sa iyang katong dito mo balhin ako ang relihiyon na sa una sa katong wa pa ko kasabot sa Katoliko. Hapit ka ng kanagaling ang magazine Plain Truth kay naka-eskwela ko na og kanang correspondence course nga diin dako kay ko grado ato. Okay ko grado. Hapit ko mobalhin sa una og relihiyon dili Katoliko kanang kang Herbert Armstrong, no? Ako kay ko grado. Kula agi nanagalit to mensahe ato pwede ba ko kuno mo study sa ilang ministerial pero wala lang ko modayon ato kay nakakita naman po ko kanang murag di ko kaangay pod nga teaching. So ako madayon ato. Pero hapit gyud ko. Oh, si Herbert Armstrong mutuo siya primacy of St. Peter. O nga sa tanan mga apostoles si Pedro mo'y labaw ug katungdanan. Tuo si Herbert Armstrong ana primacy of St. Peter pero dili lang siya mutuo nga naay successor sa dihang nabakanti ang katungdanan ni Pedro. Kanabang dunay mo puli, diha po siya nasayop. Gano man. Kay nasa buhat 1:20 ang katungdanan kung mabakanti dunay mo puli. Pero saan ang katungdanan sa atong presidente mabakanti na dunay mo puli ana oy. Di ba? Kana din, wa na ko'y igong panahon. Kanang executive minister sa Iglesia ni Cristo kung mabakanti pulihan na sa mga anak, di ba? Wa na ko igong panahon, no? Ato ning ipadayon sa sunod Domingo pohon hangtod sa sunod higayon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. Tatak RMN. Sa Pride Anti-Bac Detergent, limpyo ang nilaban, knock out ang bakterya. Stop ang germs sa Pride.